What's up mga idol? Diri mi sa lugar sa akong angkol mga idol. Pakita na ko ninyo mga idol ha, ang iyang mga tanom diri mga lubi. Yan mga idol. Yan. Para yung balay mga idol. Naades pa rin upaw, gilingkod-lingkod silong. Kaya wala diri akong angkol mga idol. Ug asa dagoy, pus pa rin jo. Oh pre! Ada! Asa mo siya? Yatos pa rin dyan sa babaw mga idolo. Woo! Tara. Grabe kataas mo mga idolo. Woo! Parijaw! Ay, di sa kadri na takay. Ay na. Dulog ra siya. Yo, dali dali yo. Dali. Dulog na sila, dulog na. Dulog na. Ay na, diri ko kayo na, diri ko. Nah, sugo na daw. Diri kay gwapo tri. Tali tri. Pare ko pa mga idol, gusto niya mo subida sa buntod mga idol. Di ko mga idol kay layo kay to. Tali na. Dirita. Toga. So mga idol, si Paring Joe, disaka dito mga idol oh. Dia na may payag diha mga idol. Dia disaka si Paring Joe. Na kita na ko ni mga idol ha. Mao ni karsada pagawas mga idol. So diri man mga idol oh. Yan, mga ligo mi diri mga idol. Ayun oh. Mga ligo mi ron diha oh. So gidala na magpasalubong ang among angkol. So di baba na sila mga idol. Baba na. As paring pa oh. Pre! Dali na! Tirita! Ayaw! Nidulog na sila! Nidulog na! Tirita kayo! Dul kayo! Oh, dul kayo! Mga ligaw ta! Diri mga ligaw ta! Tanawa diri! Tanawa diri! Naay swimming pool! Oh! Dali na! Awa! Tanawa lang! Swimming pool! Oh! Napa di balay oh? Oh na! Na! Dako guys pa rin Jody na to! Tau ka! Prijo! Asan naman ko sagot? Tuto! May balay sa babaw! Tuto! May balay babaw! Tuto na dito! Asang balay? Tuto may balay! Tuto babaw kayo! Tulayo kas babaw! Oh kana! So mga idol, panoorin yung mga video niya mga idol ha kay maligo sa mga idol. Maligo doon pre, Edgar, maligo ka pre. Ligo ikurog. Oh, ta. Oh, tara maligo ta. Ta.